Sir, may buntag. Sir. TD? Inga. Mag-deliver mi sa katong order ni ma'am nga tiles. Tempo man mo niya. Magkuha lang og video sir kay para prueba na mo nga na hatod na mo dire. Wala man niya naingnan ma'am? Nag-ingon siya pero sa kuan kuman siya. Pero sa kani siguro to? Karon man gipahatod sa mga amo god kay karon daw schedule. Paid na mapud na siya sir. Paid na ni siya. Pero ang kaso ani kay ang gusto man daw niya nga color kay light blue. Ang among light brown. Ang ako na mo is kuan na lang, color blue na lang kay nahutdan mig light brown. Okay lang sa inyo ha. Pero na pa mo bayranan ni ma'am ha, shipping fee na lang ang bayranan ninyo ani. Ang bayranan sa tiles okay na. 500 naman ang bayranan ani ma'am sa kuan, delivery fee. Dito lang undang sa palay. Dito ang kumigikan ma'am, nya wa may tao dito, kinahanglan man. Rinse ang kurba nila. Wala pud mi kabalo. Na lang kuba na lang na do. Magbungong na po magbayad ma'am. Kay nagas. Ha? Mag-parents TV na sila oh. Unsa man, okay lang sa inyo ang blue nga color sa tiles? Proud man to. Yan, outdan lagi mi ma'am. Pwede man niya tanawon sa ma'am. Basta ganahan mo. Dito lang sa balay. Di niya check daan. Check lang din ma'am kay kung Kaya og dili mo ganahan ng color ma'am. Pwede mo nato ilisdan og lain nga color pero dapat tanawon sa inyo daan. Tanaw do. Kay para og dili mo ganahan, makakita mo og laing color nga unsa inyong gusto. Kay namin kuan pa. Dali lang ma'am, tanawan lang ta. ikaw lang sir, okay sir. Hadlok man nga tiles naman. Ha? Tanawan lang ta sir para unsay kuan. Unsay kuan ninyo gusto. Surprise! Dear Mama and Papa, first of all, thank you Lord, and I would like to greet you both a blessed morning and a happy Parents' Day. Ma and Pa, daghan ug daghan kaayong salamat sa tanan. Labi na sa pagpadako og pag-atiman ninyo sa ako ang anak. Gikan sa gamay pa hangtod karon nga dalaga na. Ug salamat sa kanunay nga paggabay sa ako ang unika iha. Ug sa kay bunso namo. Salamat kaayo sa walay puas nga pag-antos ug pagpangga sa amoa. Ug salamat pud sa pagpangga sa bugoy nga si Sedi. Ug pasensya na kaayo mo sa mga nilabayng panahon nga nagpabadlong ko ug last na bitaw to. Ikaw unta mahatagan pa ta mo og apo. Ug unta magbinyo pa ko. Ug unta permi mong healthy o daghan pang mga katuigan ang ihatag ni God sa inyo ha. Para more surprise pa. O himuon ako ang kutob sa akong makaya para sa inyo ha. Kamo ang inspirasyon nako. O kamo ang first priority nako. Kamo ang akong kinabuhi o dili na lang taman, dili na ko mag-MMK kay basin mo hilak na sad mo. I love you all so much to the moon and back. And I miss you all so bad. And again, thank you so much for granting my wish today to make it happen. And thank you for everything, Lord. Take care and God bless. Happy Parents' Day, Mama and Papa. I love you both so much. From Inday, Lidemay, Dubai. Sa amo ang mapinanggaong ginikanan. Salamat kayo sa inyong ma, pa, o sa inyong pagpalangga o pagpadako. Ug tarong sa amo ang lima ka magigsuon. Bisan tuod og naa pa mi pagkamasinupakon, pero naningkamot jud mo nga matarong og matulid ang dalan nga amo ang ginaagian. Isa lang akong gihangyo mapa nga tagaan pa mo og taas ng kinabuhi sa tuang labaw nga makagahaw. I love you Ma and Pa from Junjun. And dear Mama ug Papa, una sa tanan maayong adlaw ug happy Parents' Day. Ug salamat pud sa pag-atiman sa amoa gikan sa gagmay paming tanan ug sa pagsakripisyo sa amoa.
We love you both. From Baby. Di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay nadarapa, minsan Ani taon sir Luami kawan kabutan ani yang mga sorpresa. Bala. Wala gid bisa kamay sir, wala kami tunga. Ako wala gid tunga. Diri gid hatag surprise pag yun. Unsa pa masulti nimo sir? Kato lang? Daghang salamat tayo sa imong Daghang kay salamat tay. Wala gid kay hunong. kay hunong napagsuporta sa mo. Daghang salamat. Ningon si Ma'am Christy, ma'am, nga ay Christy ba to siya, ma'am? Nga naman na mo ikuan tag 50k nga bills, pasayawon daw mo niya. Na naman daw may premium daw. Ha? Saya lang daw kadali, bisa gamay lang. iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko.